video vlog mas. Nata sa Robinson karon. Nata exhibit tanawon. Exhibit sa mapagkaon. Tanawa guys ha. Garbo 2017, a product festival organized by Lanao del Norte, December 7-9, 2017, Robinson. Cobra Food Crops Association. Palapa. Maning pinakakuan rin sa nilang palapa, oh. Maning sikat sa iligan ng palapa. Na ay gagmay na dagko. Kani? Palapa gapon. Na ay coconut honey. Calamansi juice. Na ay lechon. Delicacy sa Iligan City. Dagan kay dirido mga pagkaon. Turmeric 50 pesos ra. Napa siya turmeric ko. Katuring ko ano kanang native. Dulaw. Dulaw. Ano siya color orange? Muna siya ikuan. Sa muslim. Ah, nagalingon lang. Wow, ka-nice kay nga cake. Oh. Liza. Nice kayo. Na ilang mga pa sa pinch. Mga mix. Na elephant. Uy, na yung mga antique, oh. Bangon, Marawi. Grabe, 2,000 kaayo. Oh, nice kayo. Ilahang kuan na payong. Katuning payong nila. Mga artworks. Bahi Heartwood of Lanao. Nice tayo. Wow. Handicraft ko. Masa karon di ay? Masa nga kuan karon sa Iligan? Wala man, yung nag-ikuan namin din sa BPI dito. Pa-display? Ah, okay. Abi na akong may araw ng kuan. Kauswagan utap. Mga gulay. May mga display nga gulay. Oh, lami kay sweets. Panyang. Puto special. Kasaba cake. May kasaba cake. Saan eh? Kape iligan. Blend. Organic kape. Oh, marasag brewed coffee. Oh, marasag brewed coffee, no? Oh, organic. Oh. Mut kayo sa do. Okay. Pila inyo hang kuan. Isa na nga kuan ba ko? Puro Boston eh. Puro Boston. Kani sa po ni? Pila? 220. Okay, Arabica. Arabica. 100. Organic. Kape iligan. Hindi po. Isa ganina sa kuan ang garbo. Kanang garbo nga word. Right. Pride, no? Sa lagi ko. Pride. Iligan best. Amo ninyong kuan. Carton. Dami kani. Kani or kani tong gyapon no? Kani. Kani. Kaya akong isa. Palita kay ganahan kasi ramen og word coffee. Like si Nining Boko Pie. Ubi Pie. Lapa, palapa.
Bangus. Kalamansi. Dagan kay pagkaon nga sweets. Guys, nice kayo oh. Ultimaker. Ultimaker extended. Lamang sana siya. Wow. Saan siya? 3D printer mo. Magtahi? No, kanang plastic. Lagi lanay naman siya temperature, desired temperature na igo na mga lanay. Oh ba? Ano siya atong model na gibuhat karon pero larger version. Ang plastic na nasusunodaan. PLA, Nice kayo. polylactic acid. Plastic jud siya. Nagdadagan So, sa any design pa rin, yes? 3D design. Baligya. Pila inyo ha per piece? Nabaligyan mi ma'am pero dito sa among lab. Dire kay amo lang gi-showcase na unsay mabuhat na ilang machine. Normally, how much na lang? By grams siya ma'am or by minute. And if sa minute, 3 pesos per minute. Then sa grams, 10 pesos per gram. Napay sample oh wow. Sa IIT dining. MSU IIT. Gani, pila ni grams per minute? Pila ni siya ka hours kay kuan? 3 hours. Wow. So 60 times 3, so isa 1 hour namatay 60 minutes. 3 hours? 3, so 120. I mean 180 times kuan na siya 3. 60 180 minutes, 1 times hour. 3. 180 minutes. 180 minutes times Ang 3. kulong. Ang 3 hours is 180 180 minutes. Then times 10 pesos. Dili kay 3 ang kuan na to. Kung sa grams din, Okay. kung sa minutes 3 pesos. Okay. Yes, less than 500. Tag Daiso. Daiso Japan. Abay na sila sa Watson. Watson. Sulod sa ta sa Daiso. Cute kayo ng mga box. Tanganan o makeup. Actually, cute kayo ng mga box. Paris. Eiffel Tower. Ay, London. Nice. Cute. Eyelashes. Sila eyelashes. Eyeshadow. Glamorous. Glitters. Napoy line style. Eyeshadow dyan. Mascara. Eyebrow pencil.
eyebrow pencil. Lipstick. Nice to lipstick. Halos-halos sa pa rin. Thank you. Thank you. Vlogger ka ba? Chief Rod. Naman si Michael Garigapong ko. Ah. Tilawan na kami. Hindi mo magpaan eh. Ano, maayong patisip. Nice kayo, moist. Ikaw regalo to, Anis eh? Di ba? Nara kong ipangita, guys. Oh. Akong ipangita, guys. Charan! Reducing suit. At least, triple XL. Triple X. Na siya top. Na siya pants. Nice. Ato tanawon, guys. Muna ko ganihan na wala atong ni Agi. Karon na jud. Wait ha, ato tanawon na. Ito i-open. Ato na i-open. Pa-assist ta. Mag-lunch ta. Mag-lunch na mag-lunch ta. Ramen ya. Ramen. Order ako. Okay. May shadow kung buwan kag mo sa katap, sa kapans. Pwede na daw ma-open yung self ready. Palit na isa. Okay, urot-urot na doon akong feeling. Here. Marami mag-lunch. Mag-lunch ka. Cherry blossom. Huh? Wala siyang nasa Japan. Nice. Wala cherry blossom ang initin. Mga unta, guys. Mga untag lunch. Mga unta. Teriyaki.
gapi. Dagan kay masira na sa mall. Bye-bye!